basa karon kuha na ni kutlo ni Jesus ang Salmo 110 versikulo 1. No? Matod pa ipresentar ni Kristo pinaging pagtana kaya ron Legus Kristo na siya na kining anak ni David Ginoo mismo si David gitawag og Ginoo. Si David mingon sa Ginoo. Ibot pasabot daw ang lineage basta na Mesiyas kining Kristo dinihugan gikan ni David. Ang lineage ay niya ba na matod pa kini si David gitawag niya na Ginoo kanang Mesiyas ba kaliwat ni David or ang Kristo dinihugan ang Mesiyas matod pa kini siya kaliwat ni David. Kaya sa Salmo 110 si David mitawag kaniya Ginoo. Capital G man ang Ginoo. Dili man small g. Kinsa man ay gipasabot ni Kristo sa Salmo 110 katumanan si Kristo. Mabutaway na lang sa tutubag. Nga si Kristo mao man ang Mesiyas, mao ang Ginoo. Dili na ganito makita sa Biblia. Ya sa buhat 10:36 si Kristo Ginoo sa mga Ginoo. Diba? Kanya sa Marcos 12:32 ang Ginoo o ang Diyos David ato yung nangutanan. Textus Biblia, tana siya, asa gibabasa na si Kristo nitukan nga siya Diyos. Manang ato ning subayon sa namin sa Pinarayag 22. Ato ning Pinarayag 21 versikulo 6 ngadto sa 8. Ug mingon siya kanako, natapos na ang tanan, ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang giuhaw hatagan kog tubig nga walay bayad nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ang mudaog makadawat niini gikan kanako. Ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuo, ang mga So, ato na yung analyze of Kristo. Excerpt lang niya siya. Ato lang sa loob ng Pinarayag 21, versikulo 6 na ito sa City. Ngayon rin nga, si Kristo nitukan niya siya mao ang kung siya mayon kanako natapos na ako maong Alpha ug Omega ang sinugdanan ug ang katapusan. Kinsa man ning Alpha ug Omega mao si Jesus. Naman na sa Pinarayag 1:6. Kaya dire wa may mabasa nga Jesus.
1:6 o 1:8? 1:8. Ako mong Alpha ng Omega, nagaingon ang Ginoong Dios nga mao ang sa karon ug ang kadiadto ug sa maabot ang magahom sa tanan. So atong subayon pinarayag 1:8 to? Kung ibasa? 8 no? Unya, tanawon ninyo ang cross reference. Tuloy Kristo. So, si Kristo mingon ako ang Alpha at Omega. Siya mo kaniadto karon hangtod sa kanturan. Ama na si Dihanon Kristo. So kung mo dito nagbasa sa pinadayag 21 size kato city, ningon nga si Kristo mo ang Alpha at Omega. Siya ang sinugdan ug ang katapusan. Ingon siya ang magmadaugon makapanag-iyan ni mga pulundon ug ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Si Kristo tugan ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. No? So mo ni ang una nga grupos mga teksto. Remember, this is biblical Christology. So, pulo sila teksto niya. Of course, with explanation. Kumusta naman itong chapter 1? Nakapakopya, no? Wala ka guys. Ano naman sa ano yung kopyahe? Pagkopya na lang ko sana, ibalik sa kuha na ito ipain. Otherwise, mawa na po na. Mawa na, wa na din mo yung pagkopya mo ko sa kisay gusto na ko ng pagkopya, sabot na mo sa schedule. Kung katong original ibalik ko sa kuha, kaya ako itong itago kay sa daan ng buwa na. Another text tanaw na to ang Mateo 4 uno nga to sa 11. Diba? Gitintal si Jesus sa Yawa. Tanawa ang uluhan sa Biblia. Tanawa yung Bible, tanawa. Ang yan subtitle. Diya ako siya nagkasulat niya sa Mateo 4:1 nga to sa 11. Ay, ang heading ba? Heading. Tanawa ko no ang yang heading. Gitintal si Jesus. Sayaw. Ang suwata gitintal si Jesus. Sa uban pagpito, gitintal si Jesus sa Yawa. Direbos, ako ang Biblia karaan, ang pagtintal kan Jesus. Na, kung atong susihon ang teksto, pinagig pangutana, kinsay gitintal? Kinsay nagtintal? Yawa. Unsa may giingon ni Jesus sa Yawa? Ayun yung dala Nakisa ba dahil gitintal yan kayo si Jesus. Therefore, He is God. Diba? Klaro na nakasunod mo. Pero maingon mo po ang uban niya, iputlo ni Jesus ang kasulatan. Nga ang nakasulat sa kasulatan, ayaw tintalang Ginoo nga imong Diyos. Hindi ko tinubo na naglagyan. Mao na akong dialog sa kusan sa ulo. Kini ang teksto ha ang gutlo. Asa ang basa Biblia nga itugad sa Kristo nga siya ki Dios iko kadaghan teksto. Kini ang gibuha basa pagtintal kang Hesus. Kinsay nagtintal? Ang Yawa. Kinsay gitintal? Si Jesus. Unsay gisulti ni Jesus ngadto sa Yawa sa dagiti gitintal siya. Ningon si Jesus ayaw simbahan, ang ayaw tintala ang Ginoo may Dios. Kinsa may gitintalan na gayon na si Jesus. Sa ato pabitukan si Jesus ato banga siya. Nga siya Ginoo o Dios. Ikuha ang kasulatan pagpruiba nga ang isulti ni Jesus sa Yawa scriptural. Kaya si Kristo man ang katumanan sa kasulatan. Asa mo nabasa nga si Kristo katumanan sa kasulatan?
Genomdo mo si Maos. Lucas 24. Ha? Lucas 24 13 man tinggal na. Nga ang Kristo mao ang katumanan sa kasulatan. Lucas 24 versikulo 13. Taas na ba kayo? Diba? Ito lang katloon itong bahin niya. Giingon niya, siya mo ang katumanan. Nasa 27 man din na. Ug sugod kang Moises ug sa tanang mga propeta iyang gisaysay kanila ang butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon sa tibuok kasulatan. Kisam ning sa iyang kaugalingon ni Kristo. Ug sa San Juan 1:42 si Nathanael niingon niya 45 day, no? Ingon sa Nathanael, o gikahibalag ni Felipe si Nathanael ug siya mingon kaniya, among gikahibalag siya nga mahitungod kaniya. Mahitungod gani kaniya si Moises diha sa kasuguan ug usab ang mga propeta na nagsulat mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga anak ni Jose. Kato pa si Jesus mo yung katumanan sa kasulatan. No? Mo na pagtintal siya nikutlo si Jesus sa kasulatan aron mo ay iyang sukaranan nga kung unsa tong gitagna sa kasulatan natuman diha niya. Nakapinan pag ito nako na sa bubuning yawa ug muna po usahay kamo ba di mo tuog di mabasa sa Biblia. Pero kung sa phone ayon na i-appeal kay power na no. Agil lang medyo. Manang klaro gani tekstuhan di ba? Kinsay gitintal si Jesus. Kinsay nanintal ang yawa. Unsay gisulti ni Jesus sa yawa? Sa diyang gitintal siya sa yawa. Ayaw tintala Ginoo. Kay kana nakasulat na sa kasulatan. Therefore, mitugaan si Jesus at tubangan siya na siya Ginoo. Yes. Klaro ba? Ha? Sunod niya tanaw na to nga teksto. Amo to klaro na ba ni anak ni David? Si David miingon sa iyang anak nga liwat, tagna ang daan ang Ginoo ko o Diyos ko. O ingon siya nga mabasa. Atau tanaw ning mga ginatanaw to sa Salmo 110. Mas ito. Mao man gikutlo ni Jesus. Sa diyang gipangutana sa mga Hudiyo kung diin siya gikan o diin gikan ang Kristo. Iyang giingnan nga gikutlo niya ang Salmo 110:1. Si Yahweh miingon sa akong Ginoo. Lima ka? Si Jehovah miingon sa akong Ginoo. Lumingkod ka sa tuong kamot, hangtod ibutan ko ang imong kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Lima ka? Si Jehovah miingon sa akong Ginoo. So din ay gipresenta ni Kristo ang iyang lineage ba, sa iyang linya sa pagka-hari o pagka-Kristo, pagka-Mesiyas. Muna kung yung tanaw ng Kristo ha, ginisang mo si Tujes 1, mukunik ni sa Hebrehanon 1 nga to sa 8, ang pagpahimatuod sa amahan ngadto sa anak. Ang amahan ningon sa anak, ang imong trono, Diyos, kulong tanang sa laro ka ng teksto ha. Nga, pahimatuod din sa mahal. Kung matod pa sa 1 Juan Kapitulo 5, na ang pahimatuod sa Diyos mo'y angay katubuan. Kaysa pahimatuod sa tao. Nani sa 1 Juan 5. City. 5:7 ba? 9. Tanawon mo natin. 5:9. Kung ang pamatuod gikan sa mga tao ginadawat nato nga pagmatuod nga gikan sa Dios labaw pa niini kay ang pamatuod sa Dios maman kini nga siya nakapamatuod na mahitungod sa iyang anak. Sa to pa kining anak referido ni Kristo. Unsa may pagmatuod sa amahan ngadto sa anak? Hebrehanon 1:8.
ang imong trono o Dios Mulungtad. mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang anak, ang amahan niingon sa anak. Now, aligre kay ang Iglesia ni Cristo gikuha nila kang mupat. Kuha nila ang mupat. Ang translation ni mupat, ang trono mauna hinuon ang Dios. Dili ang naglingkod. Pero kung tanawon niyo ang teksto, ang prinsipyo das Biblia, kinsa galitong magalingkod sa trono mo ilabaw. Ha? Naman sa Genesis 41 ato sa siyo kay kanalabay ng Biblia wala ba gina mabasa diya. Hebrehanon tanawan ng Hebrehanon 1:8. Kaya atong isumpay ang Genesis 41:40. Unsa may nakasulat sa Genesis 41:40? Ako labaw lamang kanimo diha sa trono. Sa ba ang lingkod sa trono mo ilabaw? Kinsa man naglingkod sa trono? Si Jesus. Ang amahan ningon sa anak, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Pero dili man ang interpretasyon dili sa kuliko. Ibutang na ba nga ang trono? Paingon sa bahan ko sa anak, ang imong trono o Dios magalungtad hangtod sa kahangturan. Sa Genesis 41:40, nag-ingon ako labaw lamang kanimo diha sa trono. Sa tuba ka nang naglingkod sa trono, di na basta-basta. Nagpasabot din yung puntuhan ato pa sa theological nga explanation sa simbahan, interpretation nga there are two distinct entities. Ang amahan nga gisulti o ang anak nga gisultihan. Ayo, ingna nga ang amahan gisulti nga siya ra pa'y gisultihan ng kulingon, mura buang. Tanawa rin ang Hebrehanon 1:8. Apan mahitungod sa anak siya nagaingon. Sa inyong teksto niya, sa inyo rin. Sa inyong pagkasulti niya. Diya, sa mayong balita. Tanawa ko no. Apan bahin sa iyang anak niingon ang Dios, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan, ug uban sa ustisya maghari ka sa imong ginharian. See? Ang Dios amahan niingon ngadto sa anak, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. So dili na to makita nga sa kinaiya gid ay managsama sa amahan. Pero sila sa kawasan na may sapa ng doon. Dos. Dito. So, mo ni mga tekstuha atong i-arrange. Klaro naman kayo na amot ka kanang Biblia ninyo sa Genesis 41:40 murag lahi na bagi pagkasuwat kaya. Tanawa ko na yung 41:40. Genesis. Mura yun ako labaw Kanimo kay hari man ako. Kay hari man ako. Oh. Pero diri sa karaan, ikaw magahom sa akong panimalay ug sumala sa imong pulong. Magadumala ikaw sa akong tibuok nga katawhan. Sa akong trono lamang nga ako labaw kay kanimo. Mas klaro eh. Sa akong trono lamang ako labaw kay kanimo. Now, ug ato na interpretahon, sundo na to kang mupa. Nahog na nung ubos ang amahan kay ni Jesus. Kaya ningon man ng teksto sa Genesis 41:40 na kinsa to maglingkod sa trono mo to ilabaw. Pero dili na mo interpretasyon sa simbahan. Dili na mo interpretasyon sa simbahan. Ang interpretasyon is dining teksto ha, iklaro nga dunay duha gyud ka managlahi nga entities. Sa filosofiya gigamit entities. Binisaya pa dunay duha ka managlahi nga pagkamao. Ug aritas atong teolohiya na dunay duha ka persona. Ang persona sa nagsulti ug ang persona sa gisultihan.
unsa may pulong nga nabungat gikan sa nagsulti, ang imong trono o Dios hangtod sa kanturan. Kinsa may gisultihan? Dili ang iyang kaugalingon. Moingon ta siya nga akong trono, nga ako ko'y Dios. Mulungtad yung ko hangtod sa kanturan. Pero ang teksto niingon man, ang amahan, ang mahitungod sa anak, ang Dios niingon, ang imong trono o Dios.